Si Pablo sa Macedonia ug sa Gracia. Gawa Kapitulo 20 versikulo 1 hanggang 6. Human sa kasamok, gipatawag ni Pablo ang mga sumusunod ni Jesus. Gidasig niya sila, ug dayon na namilit siya nga moadto sa Macedonia. Daghang mga lugar ang iyang gipang adtoan didto sa Macedonia ug gilig-on niya ang mga tumutuo pinaagi sa iyang pagwali kanila. Dayon milahos siya sa Gracia, ug nagpabilin siya didto sulod sa 3 ka bulan. Sa dihang mulawig na unta siya padulong sa Syria, nahibaloan niya ang plano sa mga Hudyo sa pagpatay kanya, busa mihukom siya nga mobalik agi sa Macedonia. Mikuyog kanya si Sopater nga taga Berea nga anak ni Piero, si Aristarchus ug si Segundo nga mga taga Tesalonica, si Gayo nga taga Derbe, si Timoteo, ug ang mga taga Asia nga si Tikiko ug si Trofimo. Pag-abot namo sa Filipos, naguna sila kanamo sa Troas ug didto nila kami gihulat. Gipalabay una namo ang pista sa pan nga walay patubo una kami mulawig biya sa Filipos. 5 ka adlaw ang among biyahe ug nagkita ay rausab kami didto sa Troas. Mipuyo kami didto sulod sa 7 ka adlaw.